Hello. Asa ka? Nasaan mo? Ikaw ba? Kahapon siya kung tawag ni mo, tsaka mo tubag. Kaliman ako nagpa-miss call. Diba, bitaw kang anniversary ng Macy's kahapon. Akong gimiyot akong cellphone. Lisod na. Yan karon, busy na gihapon ka. Ano siya time na ako da. Mo'y conference mi karon. Wa pa ko kibawag kanus ami mahuman. Text ako nimo later. Bantay man siya ka ba? Lagi ka pakita na ako. Ano ang ka sa kampo, madugay ba? Ay, binuang diha. Ipaw na ba na silang anak ang Colonel Alvarez? Dako kayo nag-issue. Ano man? Hado ka sa kong papa? Magligkay lang ko, gubot. Diba, diya kang under ko sa imong papa before. Unsa na malaya kasulti? Iyang lieutenant, Minyo. Ya, nakigrelasyon sa iyang anak. Nga nung inter ka? Sige, sige. Mo-text ko nimo niya. After lunch, basig magkalugar ko. Makita ta sa atong naandang lugar, ha? Bantay bitaw ha? Bantay man siya ka? Na makikita? Sige na. Love you. Bye. Tabuch. Sir. Yeah. Looking good, ha? Thank you, sir. Good to see you both. Kung saan ba dyan? Are you due for promotion? God willing, sir. But mag-schooling pa ko. John, you're one of the finest officers under my command. I know na dako pagkagmaabtan. Thank you, sir. But sakas ako kay patawag na ba kong RD? Okay, John. Thank you, Good sir. luck. Thank you, sir. Sige, John. Thank you. God Thank you. bless. Thank you, sir. Thank you. Sapa jud ko liman ka. Yaw-yawan ko sa mong supervisor. Ganghag kuno ko. Di man ko tunako sa kalagot jud uy. Ay sus, pasagdi na na. Ang importante, ni ako, kuyog ka. Bitaw love. Basta magkuyog ta, huwag ta kid ako sapot. Unsa man iyong gipakaon nako uy na basta magkuyog ta. Musawat ikaw kabuang nimo. Ako sa bitaw, mura kong amaw kung di ko kakita ni mo. Kabaw ka? Kuha ra gid ang adlaw kung magkuyog tang duha. Kanang ako rang usa, mag-imagine gid ko na basig na kay laing kuyog, sig na kay laing chicks. Bantay biag naa ha? Pataka ra mong gay. Wa na gyud. Ikaw ra o hinumdumi. Ikaw ra ug wa na gyud lain. Basta ha, itagay ko ni mo na kay kuyog, bantay gid mo na ako. Bugnoon gid ikaw, bugnoon akong babae na. Ilaw gid mo. Di lagi gyud na mahitabo. Ha? Promise, promise. Lain pa. Wala akong gata. May kwarta mo ko diri. Gi, gutom na sad ko. Tara, sige na. Cedra, itawag na ni mo mga bata. Si Day Abigail rin ni sir. To asang kwarto. Nag-andam kay mo duty man. Si Putsolo, wa pa mo abot. Og si Mincho Sab, ganina pang nilakaw. Tagsara gyud ni magkahiusa ug magkadungan sa pagkaon. Kaniadtong buhi pa si Carmen, ako say way panahon kay busy kay ko sa kong trabaho. Karon nga dako na kay oras, di gihapon magkadungan. Unsa man ni? Dako naman gud ang mga bata, sir. Mao nang mag-iyahe nagpanglakaw. Dako kayo ang pasalamat namo sa imong pag-unong sa pamilya, Cedra. Kag may pa mga bata din hinakadaan. Hangtod karon salamat kaayo nga pagyapong kapulip sa pagserbisyo kanamo. Wa naman sad ko'y pamilyang ulion, sir. Ang akong pamilya, kamo nasukad pa kaniadto. Bisan tudong wa na si ma'am, ang akong pagtahod nimo, wa mausab. Salamat kay Cedra. Hi pa!
Ay, Abigail, may di ka, magkadungan tang pagkaon. Unsang orasa imo ang duty? 90 ang papa, pero next month, mag-usab na po yung schedule. Excuse usa ha. Tiwason ko Sige, sang so- akong giluto dire. Sige, Sige Sandra. lang. Unsa man day? Happy ka sa imong trabaho? Okay raman pa. Ang lisod lang ka na mag-usab-usab gani og shift. Lisod kay sa body clock pa. Kabaw na ka call center. Anugon kay day ang imuhang mascom course nga wa nimo magamit? Ay pa, di ka mabuhig sa media dire. Dili ra katunga, wala katunga ang sweldo sa media kaysa call center nga akong kitaon. Sikat lagi ka, pero gutom. Kunya day, diha na lang gyud ka hangtod sa hangtod. May timetable ko pa. Kung dili ko ma-promote as team leader this year, then mangita ko lang yung option. Pero mag-save on ako. You're my saving grace, anak. Please, make good. Di pa. Hi, Kuya! Lingkod. Magilison ako pa. Lingkod ay pahuwat ang pagkaon. Kumusta mang dagan sa mong tindahan? Okay raman pa. Igo-igo orasan. Uy, Kuya! Maato niya kasi mo okay kayan, ha? Mangita ko blouse. Sige, next week. Naidagang new arrivals. Pilian takadaan ka ng imo jung sukod. I'm sure. Syufa, jug kayo niya akong manghod ron. Pilian ti kag mga laisyo. Mahimo ba? Ay dad-adinis ka na ng imong pagkabayot? Rafa. Wa ko kadungog, kusga! Asa naman tayo mong laki nga pulis, day? Mas sponsor makatag-inom. Na, may magsiyari-laki good na magtaglain ron. Na, basing matable na itong giinom diri ha. Wala ba jugi kwarta? Igora gini pag taxi. Da, kabala ka man mo eh. Ako na itong gitig sa Albert. Muapas siya. Say bahala ani tanan ron. Bilibag na ako ni Muya, oy. Diyo ka mahot nag-back up da. Kisa naman sila sa Albert. Bago na sad na. Ay da, mga duha na kasi mana. Mo say trabaho nito hanay baka di po-share nga kwartahan man sad. May gani, no? Wa ka mga abdos. Da, daghang contraceptives diya oy. Naghahanap paagi day sa mabdos pa. Oy di ra na. Sorry ha, nalangan ko. Mayo. Nay, mag-order ay hapit na sa oras. Wa pa mapun eh. Mao ba? Pag-order mo, ako'y bala. Sus. Si Maan di ay akong barkada. Maan si Albert. Hi, sir. Alkansi ko anida. Ako scorer ni higayon na ron. Steady ka lang, good? Basta lang na kayo mainom na kayo. Lagi ha, order dito kasi mong gusto. O niya kami aning taon-taon mang lakaw. Mag-init, diba, Bert? Maldita ka ha. Karon ka lang.